Eh! Eh! B! Push, push, push. Kana, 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 kana. Kana. B! Sige, sige, sige pa. Go, go, go. Go, go. Tik kamay na bata ni unsa day ka di ay. Push, kana, kana, kana. Ay, tawag lagi ni si baby. Lobe. Asa day ka? Ha? Unsa asa ko? Naram ako sa balay. Ay nara day ka dira sa sulod di ay. Na ako diri sa gawas karon. Ay, naka sa gawas? Ay, dali dayon be ganin init na kayo diri on unsa day. Lagi, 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 lagi. Sige na. O, Oh, lagi. sige sige sige. Uy, be. Ara man day ka dira oy. Ganina ra day ka dira? Ay, sunod, sunod. Ganin na gud ko naghulat nimo sa gawas, init kayo. Eh, grabe. Lingkod sa diri aw. Init biya kayo ganina, dugay kay ko nimo gigawas. Nalagi ka asa dita? Unsay nga nimo? Nalagi ka karon. Atay, nakalimot ka nga manglaag ta karon? Ay karon da ito? Unsa man makuyog ka dili? Mukuyog. O pagilis na dayon. Dali dali. Unit. Naguta, oy. Lagi lagi dali ha. Grabe ni si Hana, eh, murag wala sa una-una baka klaro tong sabot na mo eh. Karong adlaw. Tinguo ko. Yeah. Unya be, okay na ba niya akong suot? Unsay okay? Inga na suoto nimo? Oo, kani. Unsa di ay? Putik ka may. Han asa di ta mga to mag party party ta, mag beach beach ta. Ngano mingon na naman ka? Unsa day naaani? Unsay naani? Kita ka ng suot nimo nga siksik kayo? Napaklibage-cleavage pa ka? Grabe pud nimo oy. Uy, grabe grabehan. Tuo sa ko ba? Tuo sa ko kay nagprotektar ako sa imuha. Pagilis dito. Lagi oy. Grabe ning tawanan oy ka strikto. Bata ni siksim nung cleavage cleavage. Kani be, okay na ni. Unsa manahan? Oh, wala na jud ni nag-cleavage cleavage ha. Hana kita kasi imong kaugalingon unsay porma nimo? Unsa na pud day naaani? Wala na gani ko nag-cleavage cleavage no. Awa oh. Wala lagi ka nag cleavage cleavage. Pero nag short short man pug ka siksi pa jud kayo. Unsa naman ka na? Uy, Ginoo ko nimo ba? So dili ka gusto mag-short ko. Natural, dili ko gusto mag short short ka pagilis dito. Sa man ning bayhana ni Dili uy. na short ha. Oh, basta ikaw pa. Short short man ni noon. Asa man di may mga to di ay. Siksi man. Sus, Ginoo ko nimo eh. Ginoo ko nimo han. Kaya uy. Kayo kayong gawas siya na eh. Oh! Unsa man nahan? Nagutan nimo ana. Lagi wala ka nag short short. Wala po ka nag cleavage cleavage. Pero nakita-kita man imong pusod. Unsa man jud di ay? Unsa jud di akong dapat suoton di ay? Strikto ka jud nimo uy. Dili man gud han, dapat kabalo ka mo appropriate sa imong suot ba. Hunaw na init ang panahon. Mulaag ta. Unya ang gisuot nimo nagpusod-pusod ka. Nagtagyo katawa dira. Katawa dira na kag nalipay ko sa imong gibuhat nimo. Bitaw. Pag-ilis dito, Unsa naman pud di akong suoton? init ang panahon, manglaag ta pag jacket dito. Pag jacket, pagkalo. Ikaw sige na ina, dahil istorya pag jacket na pagkalo dito. Mukuyog ka dili, bilin ta karon. Kuyog lagi ko. Hindi na, kuyog man di ay. Noon, bataan ni, uy! Kaya na, uy. Nya ka ni, okay na ni. Kan na, mo na kung ingon sa imo, ha? Mo na tama nga pang lakaw na to, dili kay pagkita og pusod, kita og legs. Sus, init man, o Nick. Imo ni kalo? Oo. O pagkalo, nung sa di ka pagkalo. Oh, kana. Unya, unsa man yung gisuot ni mga ni, patsyop-patsyop ni nga, di para ni, dili na. Di ko gusto makuha yung mata nimo, kani mo suota oh. Oh, nawa. Oh, kana bagay kayo. Mo na akong gusto. Ano mugot man ka? Unsa man kuyog ka dili, bilin ta karon. Kuyog lagi ko. Oh, dara man na, tara. Manday na di. Ay, Bigyo, unsa naman ko nimo? unsa gyud sa nimo? Gimo naman ko nimong chay-chay. Unsa chay-chay ka okay ana protection na sa kuan UV rays tong sa di ka tara. Kaya mo gud na good tara. Be, ang motor. Ay di mo ta magmotor. Ha? Magbaktas ra man gud ta gud. Basta ta? Baktas ra para engine itong moment ba. Kumusabay nimo oy. Uy, be! Sige, makagtan og 60. Uy, be! Wala man gud.